Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Way paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Biyernes pitsa 21 na. Buwan karon mga higala sa Pebrero tuig 2025. Straight to the Sa point. gyapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mga kanhi mayor sa highly urbanized city sa Subo mo apil sa rally batok sa impeachment, corruption ug operation ugmang adlaw. Straight to the point. Sabado, Pebrero 22, diha sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Kining maong nga rally mga higala, matod pa pagatambungan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the At point. sa nitagaga pagtagad mga sukintig paminaw. Hasta pagmanauman usab nining atong nga tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, PDP laban ni Badlong ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III nga di gamiton ang ngan sa partido. Kini human ang suwat ni Pimentel ngadto sa Senate President nga sugdan ang impeachment proceedings batok ni Vice Presidente Sara Duterte nga dunay logo sa PDP laban. Straight to the point. Kahit sa di may galang kang Pimentel karon kay gusto niya mahigala nga magsugod na. Sa mas Pimentel day kuan siya kanang di man siya re-electionist. Last termer siya. Last termer. Posible maoy kuan siguro. Kay mo na kung ingon nga sige lang kang Pimentel masanang opinion. Nga gusto na siya magsugod na mahigala. Number 1, pwede manggod niya ready si Pimentel kay lawyer man sad siya, ready na siya. Number 2, dili siya re-electionist, dili siya busy. Unya karon man day mahuman yung termino, may na lang pod niya makasuway sa maka part pa sa impeachment dai kay kung panalitag unya na nga ang impeachment din kuha ng bag-o ng Congress di na sa maka-apel. Paklaro ko no, sa man si Pimentel kana na ang di man na re-electionist. Last termer ko no ni ron. Oh, kung niya na last term na niya na ipasugdan na niya ng impeachment kay next Congress pa ni musugod ni June kuan pa June 2. Unyawa na laay na kay sa empire nyawa naman mahuman naman sa June 30. Atong pagtagad ng buntaga mga sukit ti paminaw sa tuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. pangutana ron kining pag-adto ni Sara Duterte Carpio sa Supreme Court. Makatarunganon man ni o dili. Straight to the point. Kay ang uban mahigala maingon ingon si Sara ready na siya mo dipinsa sa iyang impeachment. Kaya karon mo adtong Supreme Court kay iyang gipastop ang impeachment. Straight to the point. Doon na ba'y katungod Sara mo adtong Supreme Court o wa? Ang tubag mga higala doon ay katungod kaysa may party mga sa magiakusahan ani. Doon na may justiciable controversy. Nya sa man mo'y party gyud dihan dapita mga higala. Ningadto mga ni Supreme Court tong abogado sa PCGJ kaniadto nga dili man siya mahigala kabahin gyud direkta nga affected ini mong kaso kung buton naon. Although doon ay mga exceptions sa mahigala sa elements kung kanus atag doon imong kaso kay kini kong Supreme Court kini kong korte di man na pwede mahigala nga bisag kinsa lang wadtos korte di man na pwede
nga bisag kinsa lay madto ka korte do na kay interest kay do na kay rights nga naapektaran. So si Sara do na say rights nga naapektaran ani kasama mo oy direct nga part sa kaso. Unya masabot nato mga higala nga kini Sara di gyud mapalkan si Sad kay kasama yung unag adto Supreme Court. Ang unang nato Supreme Court gi-question ang forthwith. So karon Sara maadto Supreme Court kay iyang gi-question pod ang pareha og basis sa Article 11 sa 1987 Constitution. Ang katong forthwith mahigala nga pasugdo na ang Supreme Court sa trial ang basis na Article 11 gihapon sa Constitution. Ang basis Rule 65 gihapon sa Rules of Court. Rule 65 man to gigamit mandamos. Rule 65 Section 3 man na. Nya kanang gigamit ni Sara pod Rule 65 pareha ra. Rule 65 Section 1 ug Section 2. Nya ang basis may galang substantial basis ang Constitution Article 11 gihapon pareha ra. Ang kang sarang basis nga nanay kaso di na pwedeng mapasakaan ang usa ka impeachable official o another impeachment case within a period of 1 year. Mo na iyang argument kay daghan man tong kaso man aksyon ni. Diri sa lower house unsa man day nang pulong immediately. So mo ni mga higala og atong sabton og sa boxing pa ni kini Sara mga kaigalaan usa ni ka kuan ba? Usa ni ka boxer nga di mo sugot magpatara lang. Naon ako pag example kisa may ni unag kadto Supreme Court. Kadtong ni question sa forthwith nga pasugda na ang kaso mga sukit di paminaw. So Sara di magpalkansi ba? O bawas gyud. Og sa boxing pa mga higala boxer pa ni counter puncher nga pasok bagag ka usang bawas dili magpalkansi. Anya karon kinigong sa kinabag-uron ni store, kinabag-o karon. Sa una magud lahi magutong dasbida sa una nga magpakulata, magpadaog-daog na nya unya na sa hapit na mahuman ang salida, unya na mo bawas. Kini Sara mahigala kanag pick up pak bawas. Inig usa ka tira. Counter punch gyud ay di mapalkansi. Una ka pag-describe Dunay niya ato Supreme Court kisama ni una-una ato Supreme Court na nga kining kasuha mahigala impeachment kung buton una-on mahigala dunay separation of powers. Ang dunay exclusive jurisdiction ani ang Senate. Pero gi-question man nila ang Senate mananduha mo oy daganan Supreme Court duha mo oy decision Supreme Court ani nga posible. Di na ko pangunahan ang Supreme Court pero base sa facts o base sa balaod posible nga moingon ng Supreme Court okay sugod na. Kay but pasabot mo ni ang Supreme Court may mo define unsay pasabot sa forthwith. Ang Supreme Court may mo define unsay pasabot sa immediately. Kay ilang magipasa ka Supreme Court simple man ang kasuha. Pero moingon Supreme Court nga we will respect the Senate as co-equal branch of government. Sila na bahala mo define sa pulong forthwith. Pwede mo moingon Supreme Court nga political question man na sila na bahala diya. Pwede. Pero ang unang ngadto Supreme Court timan dili si Sara. So pag adto Supreme Court, bawas po Sara adto Supreme Court. Mo ning klasiha may gala nga kung imong i-describe boxing pa ni medyo aligre ba. Di ba pala ng boxer bitaw ni store nga inig sukmag di ka malingaw kakatugon ta ning kalakihan di man mo bawas. Ini si Sara i-describe na ko sa boxer pa na inig pitkan sa may galag maigo mga kagalaan sa kinumo si Sara mubawas gyud di man palkansi pwede ka rin mubawas ka duha maigog kumo ka sa bawas ka duha. Musukol ba di man palkansi unya karon mga panahon na mahigala kay mga tao pod tanaw kag mga salida ni store di man gana mga tao na sa una okay mga tao sa una nga na gidawdaog yun karon mahigala gusto mga tao nga nigdawdaog bawas dayon ng mobawas dayon ng gidawdaog. Si Sara may nabutang anay mahigala nga underdog. Timan ini yung maayo na. Kaya nga naman gitabangan ko tanan gikan mahigala sa gigamit ang tanang puwersa sa gobyerno. Diain BI day kuan in fairness NBI mga maayo na sila pero masuguan man god. Ang mga Duterte mahigala nabutang sa kuan tarawa di say DJ na pod pasakag kaso. Kanas na mga tarong man sa na diha. In fact kanang uban gani mahigala pwede gani supak sa kabubuto na day pero sa masuguan kas Malacañang. Mapugos man ka mga sukit tig paminaw. Straight to the Unay point. nahitabo diha karon. So ako i-describe Sara para mahibaw niyo legal man gud nga kuan. Akong tagaan mo analogy nga aron nga madaling masabot. Og sa boxing pa ni kini si Sara mahigala counter puncher ni nga imo ganing unahan dili magpalkansi mo bawas gyud.
kisa may nag-una, tatiman ninyo may hatong analisog tarong. Kisa may niunag adto Supreme Court. Dili man si Sara. So pag adto Supreme Court, bawas po Sara adto. Timan ninyo mayo na, analyze tong tarong ang isyo, no? Atong analyze og tarong. Kisa may ningadto una Supreme Court, kay butong naon may gala, o impeachment man ni. Tagaan to, leave it to the wisdom of the Senate. Oh. Pero doon naman ni adto Supreme Court nga co-equal branch of government. Bawas po sarag adto Supreme Court. Ang uban may galmi, nganong adto Supreme Court, ni adto mga una-una tong kontra, kani pamahinoong part judge kaso, ha? So sa boxing pa ni mahigala counter puncher nga dili magpaalkansi. Kini si Sara Duterte. So bagon gani mo kausa mo bawas gina, pwede gani kaduha og bawas ni Stone. Mga tao pun mahigala kay mo ingo biba mas sa mga tao kana mo ni sakto bawas gyud. Karong panahon na mga kaigsunan mo raog medyo nalahi na gyud. Kay doon na bitaw to istorya mga kaigalan kana bitaw sa Semana Santa. Semana Santa katong gipapasan ang Ginoo bitaw ni Storm doon tao to gaw ikapasan sa cross o. Anya mo tay mo kan kanito gidramatize nila mahigalang kalbaryo nga katong paggalansang sa Ginoong Hesukristo. Pasan sa cross padong sa kalbaryo gilatos mahigalas mga Hudiyo ana. Nya na may uban mga bulbugulon na po iban mga napil-apil mga Hudiyo nga kusog kay mo hapak ni Storm. Nadugay wa kagwanta mga kaigalan gibutang ang cross oy sukol subagay ang mga tao dito gananan away kala abiba kada mo ni sagmo ni Ginoo mo sukol tao. Una, magkamantay mo mga kaigalaan, dili magpadaog-daog yung Sara nga kuno. Daog-daogon mga sukitig paminaw mo sukol yun, ha? Timan na, analyze sag mayo, kinsa ni unag adtong Supreme Court. Dili ang mga Duterte. Ha? Kahit na may co-equal branch of government pa na. Tulo man ni mahigala, executive department, legislative o ang judiciary. Co-equal branch. Kinsa man ni unag dagan Supreme Court, dili Sara, dili ang mga Duterte. So pag unag dagan ng Supreme Court, dagan po ng mga Duterte Supreme Court. Ato analyze og tarong issue oy, ha? Para klaro ba, ha? So kaila counter punch. Sa boxing pa ni, iunahan mo kuno magsumbag, tirahan sa dika. Bitaw mga higala ato tagag pagtagad kay ugmang adlaw dunay unsa man ni rally ni sa Maisog ug Maday nas presidente Rodrigo Duterte no wa pa og masapon wala day kano sa man dito ingon nga mo ari si kwan Digong kay dunay rally lahi sa dito ato sa ning klarohon mga sukid ti paminaw now ato sang balik-balikan gamay kay kini ni ang para maklaro tani ba ha kini pag-adto Supreme Court duha naman ning nangadto o tulo naman gani mo giingon mga kaigalan dunay niadto kay pasugda na ang trial duha na ang niadto nga ingon ipa-stop ang trial. Og ako example ninyo mga sukid tigpaminaw para masabtan sa tanan kini si Sara baksidor og sa boxing pa ni dili kini magpaalkansi nga boksidor mao ni boxer mga higala nga mao po itong ganahan ni Storunan aw taba na nga way laay ba ha? Sumbagay gyud ayon, ha? Di gyud niyo nya kanang malayon ka na, no? Kay og ni Edward Ligas pa to kadto si Regundo mahigala i-contract boxing. Layon man kang tatan-aw kalaya ni niya di man mo counter punch. Pero kini imo unahan, inig-una mahigala mo sukma gyud, ha? Oo. Kay tanawa ha. Mingon sila tong uban. O ingon Sara, ready na sa impeachment ngano iya man gipa-stop dito Supreme Court. Iya man katungod mahigala mahimong ready ka. Kanay mong battery of lawyers kana diha ready na pero makakita nag mahigala opportunity nga angay objekan, angay adtuon og angay imong i-question na nimo. Kay bisag ikaw may lawyer gikuha mahigalang Sara nya. Gipasagdan na nimo. Mura kag lain ba no? So na may opportunity. Number one dili man siya mo inig-unag adtog Supreme Court. Kining iya bawas na ning iya mga higalaw sa boxing palagi pag sukmag nimo gisukmag nimo Sara raw na igo sa kini ni ang tiyan yan na igos tiyan ni bawas po sa pirkat na igo hinong ka sa papangin. Dili magpaalkansi ha nya sa doon naman sa katungod mo to Supreme Court kay kini mag justiciable controversy kini
ang elements diya mahigala mo ngadto kag Supreme Court. Kani ha, paklaro na to kay kini ang uban migo niya. Oh, ingon kuan ngadto mag Supreme Court. Iyan ang katungod nga moadto siya. Ha? Doon na may separation of powers. Balikon ako ha, ang co-equal branches of government, legislative, executive, o judiciary. Kining impeachment, dili ni mahigala nga doon na exclusive jurisdiction ang Senate ani. Kisa man ni una-unag adto Supreme Court, dili ang mga Duterte. Ang ngadto Supreme Court katos Attorney Catalino Hinirilio nga kanhi counsel sa PCGG kanadto kay iyang gi-question ang pulong forthwith nganong di man musugod ang Senate nga namay giingon sa Article 11 Section 3 Paragraph 4 nga shall forthwith proceed sa trial. Ako i-simplify ha. Sa laktod doon nga pagka-istorya ani. Aron mas simplify na to. Kining pag-adto Supreme Court mahigala ni ining maong abogado. Unya may kuha na ganing Supreme Court ron, ilan na ganing orderan ang Senate nga 10 days, within 10 days tubag mo, pa-comment ba ana. Kining imong tan-aw na ang isyu, akong i-simplify ang isyu, but pasabot na gid ni ang Supreme Court mo ilang pa-define non unsay pasabot sa forthwith. Mao ra gina. Straight to the point. Mao ra gina. Ako nang giswatch kong kolom karon sa The Freeman pero respect ko akong gi-emphasize nga respect ta Supreme Court unsay iyang desisyon. Ano man? Pwede man mo ingon Supreme Court, okay, ang meaning sa forthwith kani, mo ni meaning. Nga kinalan mo sugod sa trial kailan within pag-abot sa articles of impeachment dito sa Senate, forthwith, kanbot pasabot sa forthwith, within 2 weeks mo sugod yun sila. Supreme Court may mo define. Kaya timan sa hearing mga higala ni Irap Estrada itong 2000, pagsaka sa articles of impeachment, wa man mag-convene ang Senate dayon pagkaugma. After 1 week, wa man. After 2 weeks pa man. Wala lang tumusikat ang word nga forthwith because dili mahuman ang Congress at that time kay wa may eleksyon. Kini mo kung kasara, unique mo kay unique kay maputol man sa eleksyon. Nya doon na may legal question, another legal question unya. Kung mahuman ang 19th Congress, kung makapadayon pa ba sa 20th Congress, dako man ang question mark. Dako man challenge sa may gala legal challenge man. Straight to the point. Unique kining impeachment ni Sara. Kabantay mo, 1987 Constitution gud ni. Kaning 1987 Constitution pasabot nga kanang word na forthwith na anaan 1987 pa. Ngano wa man na mo sikat ngadtong 2000 nga impeachment man ni Irap. Wa man ta kadungog day sikat bagud tong forthwith wa gyud. Ngadtong 2012 impeachment ni late Chief Justice Corona. Ngano wa man ta kadungog anang forthwith nga sikat ng pulunga. Because wala may election god. So karon gusto nga ipugos nila nga mag-impeachment na taron kay magkuyawan sila nga mo mahuman ang 19th Congress. Mas dako mang legal question kung makapadayon pa ba ang 20th Congress. Straight to the point. Mas dako na nga legal question kay kinahanglan mahuman man. Ha? Ang tanan nga naman sa Senate rules mga sukiti paminaw. Mao lagi na ako example ninyo. Ha? Ako example ninyo wa na makuan ako ray naka ako nang gitiban timan-an kay nagsunod man ko ning divorce mahigalang issue tungod sa naman tay kuan sa church gud. Kanang divorce nga issue may kalabis sa pag moingon sa nga continuing body man ang Senate. Oh. Naman sa rule sa Senate nga mahuman ang tanang transaction gud kahuman na nga Congress. Wa man gingon exception ang impeachment. Unya kanang divorce may galat 18th Congress timan inyo mayo. Dili mo makalimot nga during the time of Alvarez as speaker na pasar na ng divorce sa lower house didto na sa Senate. Wa i-discuss sa mga senador kay nabalaka sila sa eleksyon nga umaabot. Og nahuman ang 18th Congress, back to zero ang divorce. Pag 19th Congress karon, gipasar na po ang divorce na pasar na sad sa lower house. Wa na time po ang Senate. To naman sa Senate. So, by next Congress, back to zero na po. So, dako kayong question na kanang impeachment o ilang ipadayon. Kay dili man sa exception to the rule, wa man ina. Mo nang dako kayong challenge na. So, muna nga gusto sila nga, karon na lagi, sugdan na lagi, kay forthwith lagi na. Kaya karon, kining pag-adto Supreme Court, but pasabot na ganun nga, ang Supreme Court may pa-define nila. Kay balik ko na ko sa impeachment ni Irap, pagsaka sa articles of impeachment sa Senado, wa, pagkaugma, wa, mag-convene ang Senate, oy. Wa, mag-convene after 1 week, oy. Wa. Sa panahon ni Corona, that was 2012, ipasakang impeachment, pagka-December day, mga January na, ang Senate nag-convene as impeachment court. Wala issue ang
Wala issue ang forthwith, wala ngano man wa man toy di man election time, dako mag-oras, ha? Karon na issue nagmayo. So ambot pasabot lagi ani, ako i-simplify ang issue. Ang Supreme Court dihangyo i-define na diha unsay pasabot sa forthwith. Kay buingon gani Supreme Court og forthwith gani within 2 weeks, within 3 weeks kinahanglan magsugod na. O manduan niya ang Senate. Sugod na. Pero kana depende na po na unya kay mo invoke man ng Senate mahigala nga kung equal branch of government man ta ngano mo mando man kanamo. Pero pwede po Supreme Court moingon nga political question na atong ihatag sa Senate. We will leave it to the Senate. We will leave it to the wisdom of the Senate. Unsaon na pag-define ng forthwith. Within reasonable time mga higala, ila na. Pwede siyang moingon Supreme Court mananduha ang posible ani mahitabo. Ang Supreme Court moingon nga mao nay pasabot sa forthwith or moingon ng Supreme Court bahala na lang Senate ana unsaon na pag-define ng forthwith. Straight to the point. Mano di man ka mo kumpiyansa na may kanang mining-mining gud kay kadaw word ana. Labi na diri sa natad sa Bugasya mahigala maglalis na lalisuno na diha mga sukin tig paminaw. Exampulan tala mo daan ka ng Senate tawa hasta ng kanang House umingon 1 minute break abtan na 2 ka oras o pambalik. So karon niadto mga higala ang abogado sa Attorney Catalino Hinirilio PCGJ kanadto na to Supreme Court yang gi-question na. Pag-question nito nga aron nga manduan ang Senado, mandamos man. Manduan Senado nga sige nasugod na mo. Di ba po sara dito? Nakoy question kay Article 11 gihapon. Kay mo naman tag nagduwa-duwa ng tubig-tubig ani. Nga dunay tulo ka impeachment complaints wa man aksyon ni dito. Nya pagka February 5 may kalit-kalit lang ang dunay ikaupat. Nga di man pwedeng pasakaan ang usa ka impeachable official og impeachment case within a period of 1 year. Nya may gusto di pa man na sa kwintada kay pa man ma-endorse sa speaker ngadto sa Committee on Justice. Pero dili man nasangit siya sa Secretary General. Dakong pangutana kanang word niya immediately unsa man po'y pasabot di ana. Kay dito man na sa Secretary General, December 2 pa man na ang unang impeachment case gipasaka. Ngano wa man na ma-refer ngadto sa Speaker of the House nga kanang Secretary General og ang opisina ni Martin Romualdez may gala silingan naman sila, tapad naman sa opisina. Ang giingon mahigala sa rules mga kaigalaan nga tawa akong basahon ng rules giingon man diri nga ang impeachment dunay impeachment shall be filed within the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Sa man ng immediately? Pila man sa kaadlaw ng immediately nganong naabdan na magduha ka buwan wa pa man lagin ama refer ito sa Speaker. Kani ato lang gining agi katawa-katawa mga sukitig paminaw. Si Sara do na bay katungod madto Senado sa Supreme Court siya do na katungod. Mas naa pa siya katungod ni Attorney Catalino Hinirilio Jr. Ano man kana si Attorney Hinirilio gani di man sa party. Kinahanglan man ka mga Supreme Court dunay actual controversy, ikaw mismo apektado ka sa actual controversy. Di man ang Supreme Court mohatag og desisyon og imo lang pangayo ag opinion nga way actual case. Kini actual case man si Sara man may apektado. Siya may dunay katungod, mas dako pa siya katungod ni Attorney Catalino Hinirilio Jr. nga mo ngadtog Supreme Court. Straight to the point. So kining iya mga kaigalaan, giunahan man ko nimo og sukmag, bawsan sa tika. Mora ni may counter punch. Pero naman tayo oras may galang, yan na to tiwasog hisgot ni mga kaigalaan. Standby lang sa